Doon ako'y misal sa karaang misa nga gilatin ug binasaya. Doon na sa ko'y misal nga binag-o nga misa. Unya, klaro kayo nga dili lang ang nisintid mo ay ilang giusab, ilang gibag-o. Unya, ako ni pagbasahon ang form sa konsagrasyon sa gigamit sa misa, kanang pagkonsagra sa pan o bino nga nahimo siyang lawas ug dugo ni Kristo nga buhi, whole body of Christ yun. Mao ni akong pagbasahon una ang karaan yun nga misa nga mao gigamit sa simbahan. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug daang testamento, ang misteryo sa pagtuo nga alang kaninyo ug alang sa daghan iula alang sa kapasayloan sa mga sala. Ug sa bag-o nga misa mao ni ang form nga gamit nila. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Klaro kayo magsuon. Gikwaan nga giusab sad ang pulo nga daghan ilang gihimong tanang mga tao nya ang misteryo sa pagtuo ila na sang gikuha. Arita una sa misteryo. Kaning misteryo ang butsog sabot ani ako ginigitan-aw sa dictionary nga ang gipasabot kaning misteryo secret right nga dili gyud pwede mausab. Kaya kanang secret di mo gina mausab, na aday sekreto mausab, permanente ra gyud ang sekreto, di gina siya mausab. Nya usa na gikuha diri sa Novus Ordo Missae nga misa nga bag-ong ay nga misa. Unya ang diri lagi gamit tanang mga tao, ang diri sa karaang nga misa daghan. Ang pangutana diha mutuo day ang tanang mga tao sa Biblia nga kana pulong na sa Dios. Nya kini bang form sa consecration naara ba ni sa Biblia? Dili gyud sila mutuo ang kanang tanang tao nga ang Biblia pulong na sa Dios. Nya daghan sang dili mutuo nga ang pan nga nahimo gyud ng whole body of Christ nga buhi. Daghan kay di mutuo ana. Mismo na ang mga protestante una ang kanang Biblia dili gyud na para sa tanan, alang ra gyud na sa daghan. Muna dili gyud na siya ang ngayon usbon ang form sa consecration. Kay kung usbon gani siya, klaro gyud invalido ang misa. Nya daghan sa king dokumento ani nga invalido gyud basta kuhaon na ang misteryong pidi og ilisdan sad ang kanang tanang mga tao. Mga konsilyo gyapon nagsultian na ang Council of Florence. Daghan pa nga mga papa nga nagsulti ana nga invalido gina basta kuhaon na ang misteryong pidi og galisan sad ang tanang mga tao ang kanang form sa konsegrasyon sa misa.